Buenas sa tardes mga kapusong Zamboangenyo. Porna lang gibuksan ang GMA Regional TV Zamboanga, ang pinakabago ng istasyon sa Zamboanga City para mapanapdan ang pagbalita dito sa isla sa Mindanao. Tara na, atong ilailahon kung kinsa ang nag-compose kunel di aton news team na Zamboanga. Este na report. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gilusad na sa GMA Network ang GMA Zamboanga. Kini na ang ika-upat nga regional station sa Mindanao ug ang Ikanapulo sa tibuok Pilipinas. Makita na sa taga-Western Mindanao ang ilahang paboritong programa sa Kapuso Network, sa GMA Channel 9 Zamboanga ug sa GMA Channel 12 Hulu-Sulu. Gawa sa state-of-the-art studio sa Zamboanga City, ang GMA Zamboanga ang magsilbing Western Mindanao hub sa mga regional TV. Ug ihatod nila ang serbisyo sa Kapuso viewers sa Zamboanga Peninsula, Zamboanga City ug sa mga probinsya nga Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Norte. Maabot po niini ang silingang probinsya sa Basilan, Tawi-Tawi ug Sulu. Mag-unang anchor ang GMA Regional TV 1 Mindanao nga si Sara Hilomen Velasco ug ubang co-anchors kada adlaw nga sila si John D. Esteban gikan sa GMA Davao Complex, si Cyril Chavez gikan sa GMA Cagayan de Oro Station, si Archie Ramos gikan sa Zamboanga Station. Co-anchors po gikan sa GMA Davao Complex sila si season reporter Sheila Vergara Rubio ug Argel Relator. Tuyo sa GMA Regional TV nga mahatod sa mga kapusong Zamboangenyos ang pinakabagong panghitabo pinaagi sa pioneering unified newscast ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa pag-abli sa GMA Zamboanga, ihatod po niini ang mas gipalapdan nga Mindanao Morning Show nga At Home with GMA Regional TV. Matod ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso nga pinaagi sa GMA Regional TV. Magpadayon ang GMA Network sa paghatod sa mga lokal ug importanteng balita ug istorya nga maghatag og inspirasyon sa lain-laing rehiyon tibuok nasod. Sa pag-abli sa GMA Zamboanga Station nga magsilbing Western Mindanao Hub, nagpakita kini sa bug-os nga pasalamat sa padayong suporta sa mga viewers nga subay sa slogan sa network nga buong puso para sa Pilipino. Ako si Luan Merondina para sa GMA Regional TV.